Og karon, mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Sa ko'y kawaman dire. Ah, okay ra, okay ra. Ang importante nga niya, nagkasulti na kita. Muna ako diha sunod adlaw, ma. Ay, mao pa. Uy, salamat sa Ginoo. Gimingaw na gyud tahon ko nimo. Ah, oo, sige, sige, sige. Mag-andam ko. Pangandaman ko ang imong pag-abot. Ay na lang gud pag-andam-andam, ha? Mukhaon na bitaw ko bisan unsa. Ay, pasagti lang gud ko. Basta kay mag-andam ko. Ah, sige, sige, ma. Pag-andam lang tuod kay ako lang dadon si ni Piping. Ah, ha? Ma, Ah, oo, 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 sige, sige. dadon ako si ni Piping. Ay, mao, mao lagi. Mao lagi. Nakadungog ko. Ah, pakuyog ka na lang sa ang iyang asawa. Mag-andam ko para nila. Ay, Diyos ko. Karon palang gani gikulbaan ako. Magkita-kita na sabmi. Magkaatubang na sabmi. Panahon na kani nga akong isulti kang James ang tinuod. Oh, Diyos ko. Gihasol na kayo ko sa akong konsensya. Angay lang nga mahibaw na si James. Pero, huwa ko'y kaisog. Huwa ko'y kaisog, Diyos ko. Tinuod ka, Ping! Kinahanglan yung i-capital letter o i-bold ang font, Greng. Di, yun ang madaog. Ikalma lang pagka pangutana noon, sabi na sabi. Ay, excited man gud ko, Ping. Tepa, tepa, tepa. Paha, mutuon sa kuglaway kay murag nasira gyud ang akong dunggan sa kadako sa tingog. Ah, grabe sad Piping oy. Okay na. Okay na. Mibalik ng katinaw. Ay, giunsa man di ay pagsulti ni Padre Ping. Giunsa niya pagsulti. Ay, di binasaya, ragot. Ah, ayaw ra ko kung pinulusupuhi, Ping. Isulti na ako kung giunsa pagsulti ni Father James ang iyang pagdapit nato nga mukuyog niya sa syudad ugma ug nga maghikay si Angela para nato. Kinahanglan pa gyud na akong isulti. Nga, nakuha man gyud nimo ang detalye. Ah, hala, Ping, uy. Excited na kaayo ko, Ping. Nganong excited man kayo kang makikita ni Angela? Ah, dili, uy. Ngano ko tong excited man ko makikita niya. Usa man rin ibot mo ipasabot nga excited ka. Ay, excited na kong makalaag, Ping. Makasulob na sa kong balik og sinina ka panglakaw. Og makasulob na sa kus akong high heels. Oo, oh, dahil. Ako sad makasputing na sa kong balik. Oh. Ah, ato na ta, pader. Ah, Dre, may problema, Dre. Mura lagi kag nakurat nga nagtan-aw na mo. Ah, bitaw, pader. Ngano di ay? Mura man mo og muluhod og kasal sa inyong porma. Ay, ay, sagdi lang gud mi, Dre, gud. Ay, taod-taod naman gud ming wa makaing-ani, Dre. Karon kay okasyon naman gud nga mo adto mig syudad. Maong nag-ilis na lang gud mig ing-ani. Bitaw, pader. Na kini oh. Kay nomdom ka na yung puluha nga imong hinatag. Karon pag na ako masulob. Ay, kay ngano di ay, Dre, mauwaw kang makigkuyog na mo. Ah, sige, Dre, mamauli na lang mi, uli na lang. Ayo, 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 ayo. Okay na no eh. Malanga na sad ta kon mamauli pa mo. Ang ngayon sagud mo sa inyong gisulob, medyo nakalitan lang ko ganina. Labi na nga, nag-shorts na ko o nagchinilas. Ay, si Padre yun, oy. Sige, sakay na mo. Sila nakakaron? Ate! Ate, nani sila si Father, ate? Oh, sila gidi ay. Dali na mo, Noy. Nang milagring. Ah, dako ade ay sa inyong bahay, dre. Uy, Karaan naman inang. Ah, hinahinay sa Green, mapandol ka. Oh, abi pa na ko gunya pa mong. Uy, hala. Mutambong mo kasal? ah, Ma, Joe. Oh, okay, dali, dali, dali mo. Dayon mo. Ay, nag-ukon-ukon ka man gud diha milagring. Dali, dali, dali. sige. Ah, pasensya na ha, nga dili kaayo ni daghan ang akong hikay. Ah, wa lang sa ko magpalabi kay di man kaayo tadaghan. gigamyan na kayo ni ma. Bitaw, mura naman sad mi ini og kuan kanang mitambong yung kasal. Na ako'y litson. Oh, alay oh. Mao nay lechon belly. Aw. Ay kailan mo gugug litson bili? Ah, sige, mga ano ta ha. Ato ng panalanginan ng pagkaon. Ay, okay, Ping. Hinay-hinay sad, Ping. Uy, mura magkagwa makakaon og usa ka tuig. Oh. Nagtimi-timi ka manang. Wala ba ilang bisita si mama? Para ato rin yung mga pagkauna. Ay, ay naginay-hinay lang ko, dre. Kay duha na unya, Miss Piping, nga hakab kaayo. Ah, to, to na. To na lagi, Ping. Natukan. Oh. Kakalit ba ning Juana? Tanaw na ko murag wa man ni planong undang. Uy, hala. Adto na lang ta, dre. Uy, lisod nagmahapunan tag maayo. Kuan, kung mamauli na ta, igol ra ta na ni udto dinhi. Ay, maura man gihapon, Ping. Dili man ta kasuroy kay uwan man kaayo. Peligro sa ibiyahe nga uwan. Mas peligro kung magabian ta, dre. Ah, ugma na lang ka mo pa mauli kanang maayo na ang panahon. Ay, mo motuang ra lagi ni, motuang ra ni. Dili pwedeng anhiming mga tog kay wa mi da nga ilisan. Uy, kadaghan ni mog bisti. Usa ka kwartuhan. Ah, pagpili diha kun unsay imong ganahang isulob. Ah, naara ang mga duster ingon man pajama. Ug kun unsay imong mapili, imuha na. Ay, dato agod di ay nimo no. Di manggod. Ah, maayo lang jud kung moatiman og mga biste. Nganong wa man ni nimo ipanghatag ang uban? Kanang dili na nimo sulobon ba? Ay, imposible man sad nga masulob gini nimo tanan. Mura na manig tindahan. Oh, ang tinuod. Salin na ni sa akong gihatag. Aha? Uy, Oh. Oh, sige, biyaan taon na ka ha. Ako pang andamon ang akong kwarto. si Piping. Si Father James na bahala niya. Hmm? Sige, biyaan na ka. Pwede rasad nga musunod ka na ako human nimog ilis. Sige. Uy. Saktuhan na mo sa kong t-shirt ug pajama na yun eh. Oh. Lipay bitaw kayo kung nakasulog ko ni Pader. Ah, sige na, nay. Higda na. Ah, sige, Pader. Oo, ayaw diha sa sahog. Ako ra diha, diri ka sa kama. Uy, ayaw, Pader. Uy, ako ra sa sahog. Di jud ko muhigda sa imong kama, Pader. Ah, sige, magtupad lang ta. Diri ta magtupad sa kong kama. Naigo ra man tingali ta din eh. Makigtupad kag higda nako, Pader. Kay nga naman di ay. Noy? Nihila ka. Nalipay lang ko, Pader. Magkatupad hindi ko kita nimo. Aha? Sa kadugay na nako nahimong sa kristan. Magkatupad na jud ko gigda nimo. Magkatupad na jud ko gigda pare. Kato na yung natuwag ka din eh. Eh, lain mo tong akong kwarto, Pader. Oo, dito di ka spikas. Gihimo na magong mama nga walk-in closet. Ah, higdan tanay aron. Magkatupad na kag pare is pagkatuog. Oh, higda na. Tupad ta. Oh, Ay, sa sahog lang ko eh. Maikog ko. ay maikog ba? Bisita ta ka. O gawas pa, well, dili ba amiga naman ta? Ha? Oo, oo, oo. Okay, higda na. Oo, niya oh, tagduha ta ka unlan. Uy, kusog mo sa din ni Muhagok, Pader. Liwat mo gid ni nako. Ay, lipaya ron ako eh. Di man masabot ang kalipay nga akong gibati. Niya siya tupad nako. Si Pader, nga ako ding anak. Lord, salamat ha. Bisag wa pa ni siya may bawas tinuod nga ako na yung amahan. Imo gyud kong gitagaan ining higayon na nga magkauban mi. Magkatupad mi sa paghigda. Wa gyud ni mahitabo sa bata pa siya. Wa siya makasuway nga akong kaksun, nga akong kukuson. Duyanon sa akong mga bukton. Ug gusto nila, gusto unta nila akong buhaton karon. Gusto na ko siyang kaksun. Diyos ko. Diyos ko. Dili man ko makatuog. Unsa na makarong orasa. Wa pa man jud ko duka. Kini ka si Milagring. Nakatuog na ka ni siya.